na ihatag sa animal bite. Nabusto lang, naging tuig. So, balikan ba Dada ka? tong card. Kay mo matoy basihan. Basihan or Katong nabitog ihatag nimo. Mo to dada. Kay mo tay tanaw nila nagbustiran ka bag di ba? Ah. Hello mga ka-listeners, mayong adlaw di ako sa center nagpa-check up mga ka-listeners kay nakamrasan kog iring mga ka-listeners. Nagluwas magugog iring mga naipit sa bintana niya. Ihuot ang iyang ulo hanggang iyang kamot niya. Kung dito na luwason matuok to sigurado mo tong giluwas. Yan nakamrasan ninong ko mga ka-listeners, manang di ako sa center kay nagkuhag referral kay magpa-check up ko no? Sa animal bite mga ka-listeners no. Ang intro vlog na di po na ka-listeners no. A few moments later. Padung na po sa animal bite. Kita mga ka-listeners kay medyo mingaw dito sa animal bite. Ano yan, animal bite mga ka-listeners. Lagi October diri pug ko kay nakamrasag iro karon iring na gid mga ka-listeners. A little longer than a few minutes later. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve it now. Hello mga ka-listeners, maayong udto na. Udto naman siguro. Di pa day, alas 11 pa day mga ka-listeners sa buntag niya. Labihan inita, no? Labihan inita yun, pero vitamins gapon kay tagsar ko makakuan. Tagsar ko makapainit man na vitamins ni. Hello mga ka-listeners, o karon ako sa nakitag kay init ra ba kayong panahon ron no? Kay Lenten season. Uy bisan to na ugma niya ang mga drama Lenten no. Sa mga ganahan maminaw Lenten drama naa sa ako ang playlist dai no. Pwede niyo ito paminawag balik katong mga na-upload ko sa una no. Nya pohon mag-upload ko sa Lenten drama sa lain nga channel ako para dili na mawa ang mga soundtrack pa kay nindot man maminaw kag Lenten drama nga naa ng mga music bitaw nga pangginoo, mga religious music. So i-upload ako ng mga Lenten drama dito sa usa ka channel nako mga ka-listeners para mapaminaw ninyo nga kompleto gid na ay kanta na ay sounds. Dilan ako i-upload dire kay kuan kay copyright na jud ang mga kanta na. So ganahan sa ko maminaw nga walay music nga matangtang labi na Lenten drama kay pangkuan gyud ba pamalandong gyud ba nga pamalandong ta sa tong kaugalingon. Muna nga gusto nako nga mapaminaw niyo replay sa dito sa channel
ang mga lintin drama, no? Nya, baka naman, init yung panahon ron, kasi ganahan mo, ano, no? Ako lang nang ipakita, kay suwayan ako tag ni, basi matag pa dahil, mga kalisinas, no? May na lang ni, no? Nya, salamat dahil sa duha kabuok na nag-order, So, lipay ko kay, bisag, ginagmay, at least na ay duha nga, ni order sa ako ano sa akong gitag sa maniagi. Unya na lang ito kumubasa sa inyohang comment human sa kanang drama aron di kay mo taas, no. Unya katong video nga permero mao to ang mga niaging kuan, mga niaging simana pa kay pa-check up or nagpa-inject, nagpa-booster ko kay nakamrasan lagi ko sa kuan sa airing. Nagpa-booster ko duha ka higayon mo na ni pahuway dugay sig ko nakabalik karon pa nya nasa day ko ipahibalo niya mga listeners no nga na ako'y nami channel nga kuan itong channel mo sa na akong gi-update og balik katong mga wala pa kay balo siganahan mo maminaw kanang mo tan-aw sa mong mga komedya, no, mga comedy vlog, mga listeners, i-subscribe niyo o i-bisita lang among kuan amo ang usa ka channel ang Calcita Biners, no. Ako lang i-type diri Calcita Biners mo na nga mo Calcita Biners official, no? Mo na mo ang kuan mga komedya nga mga video. So kung makabisita mo dito, tanawa mo mga video kay pangpakatawa to, gituyo sad namo to para panglingaw ba labi na karon panahon na kag problema bitaw, no? So may itong mga video nga makalingaw sa dinyo mga ka-listeners, no. Kung namo higayon, subay lang dito sa amo ang Calcita Biners official, no. Mga komedya to namo, no. Nya napoy gi-playlist nako ato, no. Akong gi-playlist para kasi ganahan maminaw nga sunod-sunod. So gi-playlist na po nako ang uban na nasa mga YouTube shorts, no. Nasa mi sa Facebook page, no. Pwede sad mo mudulong dito sa Facebook page na mo sa Calcita Biners kay nami mga reels adto, no. Nasa kanang full video pero mas nindot og mutanaw mo sa full video na mo dire sa YouTube sa mo ang Calcita Biners official kay ang size jud pang pwede pasalitan niyo sa inyong television kung namoy television, no. Kay full screen gid ba lahi sa Facebook mo kay pinataas ang video kay mao man ay recommended ni kuano ni Facebook ni Meta ngayon ana gid pinataas ba, pero sa ganahan mo tan-aw ka ng full screen labi na moy mga ang ganahan mo na mo sa TV mo tan-aw sa mga komedya na mo mas may dire sa YouTube mga ka-listeners, no. Mo tan-aw mo sa mong full video widescreen gid, no. Balihog lang ko mga ka-listeners, kung ano kanyo na follow nyo mo ang Facebook page, no. Nga mo sa YouTube channel nga Calcita Biners official, no. Kay gituloy na ko na para madrasig ang akong mga amigo na ko nga taon-taon na may wala magkita ba, no. Nangumusta man to naho, no. Mao na nga akong gi trabaho balik ang amo ang channel nga nabiyaan sa pila na pud katuig siguro nakalamban tulo naman siguro taon na mga ka-listeners mo na nga akong gi trabaho balik, no. Pasensya nga medyo nitaas ako ang intro vlog, no. Itabaglangan paminawan niyo ang part 7 sa Mihabu-Habu na Usab. Way pagduha-duha, misanong si Ophelia aron andamon ang dadonon niya paingon sa Manila. Sa labing dali mo'y gusto siyang amahan, nga mularga siya og mituman si Ophelia, bisan dili na siya papuliyon sa Cebu. Kay gusto ni Emel, nga mulaw sa siya paglarga sa Amerika. Samtang sa laing bahin, bisan sa kahimtang nanila ni Angelo, apan bitrabaho gyapon siya. Nalipay si Emel siya nadungog, ug nakita ni Ophelia, tungod kay desidido na kining mularga. Gani bisan si Cathy, nga nanawag kaniya, wa tubagan ni Ophelia. Busa, bitugyod si Emel, nga andam ng kalimtan ni Ophelia si Samuel. Bibisita si Cathy ni Samuel, ug dito, gisulti niya ang dako og dugang kausaban ni Ophelia. Kay galaan niya ang sumpay na tusuilanon, Mihabu-Habu na usab. Hey,
Oh, Sorry ha. Nabalda ka? wow eh. Dali, sud. Nagkikuyog. Hi, Sam. Kati! Dali, dali. Lingkod mo. Kati, ni lagi ka. Okay na ako, Kati. Pila ka adlaw gikan karon, maulian ako. Salamat kay ninyo. Grabe kay kang builan ako kung unsay higala. Wala ko'y makita laing pang parehas ni Bukati. Salamat. Mularga na ugma sa Manila si Ophelia. Hindi na siya mabalik pa din sa Cebu. Mulahos na siya nga to sa Amerika. Ganahan ka sa balita, Sam? Sam? Nganong nagmahay ko nganong kikailan ako siya. Nagkasuot pa gud me. Sorry, Sam. Lakip mong duhan na among. Pero ayog mahayi nga nagkasuod mo si Ophelia, Kati. Korek. Sam, Tungod lang nining bagong hitabo. Pila ka katawo ang parehas nato. Magmahay dayon. Para nako dili maayo. Samara na sa giingon. Ang bugtong ragid nimong gibantayan o gitutukan nga may bakita kang gamitin kaayong tudlok sa usa ka hinlo ug puti kaayong papel. Apan wa nimo bantahi ang kaputi sa mong papel. Dako kayong akong kalipay. Bisan mo buog jutay ra kaayong mga adlaw nga akong gikasulti. Akong gikaatubang. Akong gikatupad si Ophelia nga kalit lang sab kaayong mawa nagitingali siya nako. Magbuhat ang usa ka tawo ug kaugalingon yang desisyon. Sa may labot sa tulo ka tawo nga mao kita. Lisod ba natong sabton nga ang usa ka puti kaayong papel dili mabutangan o tuldok? Ganay ba man ta nga ang papel swatanan man? Ug ang tuldok dako magkabahin sa bisan unsa nga litra nga imong isuot sa matag papel? Ang istorya nga gisuot karon sa ako papel. Kiputang nga nagtuldok ni Ophelia. Tanganan yung period. Oh, mitutok mo na kong maayo. Bisag pustaan pa. Nagutangan na tingali mo sa inyong kaugalingon, no? Unay buo mo sa inyong nabati na ako. Diin magikan o diin man makuha ni Samuel ang yan nasulti dili palang tungkay nga among nabati ikan niya. Practically, ingon gitingali ini. Kaya bisag lisod tugkaron ang lain-lain parte sa kinabuhi sa tao. Pero matungkan gitingali nato kung ingon na ini ang may tabo. Sama sa nahitabo na ako. Grabe tao. Hapdos pa. Kasakit litukon o paminahon pero tamis kay litukon o patiyon. Maka pamalihon ko ni mong tubig at Okay. yun. Sam. Okay ra ka, Sam? Pasugo akong kati ha.
Maminyo na lang unya tingali mo. Dili ko makapamalihog niya. Oh, nakuguds. Oh, Sam, oh. Salamat, Kate. Bitaw, Sam, okay ra ka, bitaw? Paliw ko sa baso, Kat. Salamat, ha. Sam, Dili ta mo suong sa uban. Pangutan ulit mo, okay ra ka. Pero mo tubag sa sagad ka yung itubag nga okay raman ko. Pero nagtuo na ting luha. Parehas ko na ako ron. Mauingon ko nga. Nga okay raman ko. Isang naghilak ko. Sakit kayo eh. Sam, Bitaw. Mamugos ginit ako. Tiputol na ang akong role sa kinabuhi ni Ophelia. Sa ako eh. Pagkapalakto na pala ako. Hi, Noy Angelo. Di mo na yung gwapa. Thank you, Noy. Kitsa inyong gilantaw. si Samuel. Namisbis mga tanong ni Mama. Nagpa-enroll na ba mo, Anthony? Ugma tiyo, Angelo. Magkuyog mi si Samuel. Salamat. Okay. Excuse na ninyo, dahi kate. Oh, sige lang, Noy Angelo. Unsay imong plano, Kat? Kuan yun. Matod pa ni ng Easter, alas 10 sa puntik ang flight ni Ophelia para Manila. Mga dlaon kong atang na Ophelia sa ilang gate ugma. Huwag ka na ba'y nalimtan, Ophelia? Wa na. Emil! Bantay! Si Kathy ka na! May babag sa gate! Mal! Panabagan ni mo! Kathy! Saan ka? Magpagkamatay kang bayana ka? Sorry ko kayo, Sir Emil, ha? Kinilang pabayaan na akong tuyo. Noon sa man ka? Huwag ka ka magpahibaw na akong gamulupan ka naglayo kayo. Unsa man ako siya magkinabuhi. Unsa man wa na ta? Tingugoy! Tingugoy! Sakay na diha, Kate! Mabiyaan sa aeroplano si Ophelia! Unya, masugot ka na siya, Sir Emil? Huwag mo na si ganahin ako, oy. Sige lang. Sakay na! Oo. Oh, sir. Nga naman kape. Sumaysa na ko ni mo. Kung ano kay gusto na ako, imot akong giprangkahan. Da! Hilak na ba ito sa milpi?
Oh, Ophelia. Ophelia mo check-in ka na. Saan man? Ba na mag-istorya? Naman ko siya butingog na ako, Sir Emil. So kapag yun ka ganina, naukda na kag-istorya. Sige na, Ophelia. Sa dayon mo larga para Amerika, madulis mama ni mo sa Manila, aron mo pagikan ni mo. Amping anak. Siya rusat, Pi. Bisan igam lang unta, Pi. Bye, Kathy. Salamat. Kato na, Pi. Sige lang, Pi. Ayo-ayo. Niya si Esther, Kati. Nagkabatig siya. Saksi kini si Esther sa dakong kausaban ni Ophelia. Tingali giapil ka ni Ophelia siyang kayugo tungkol ka nakigsuod ka man itong irong gutom. Kati, sultigin si Samuel, ha? Kundi patungkol siyang pagka-irong gutom, di ganoon ta mahasol ang kinabuhin ni Ophelia aron mularga sa layong lugar. Aron kalimtan si Samuel. Ato na motiwa sa eskwela sa Ophelia sa Amerika. Ug adto sab siya magminyo sa Amerika. Tungod kay bata pa si Ophelia, gisaara na namo sa suod ko higala sa Amerika nga ang iyang anak ug si Ophelia minyoon gid namong duha. Istoryahan ka lang namo unya, Kati. Dako nagkausaban si Ophelia. Basin nagtuo mo nga katong irong gutom mo'y nagustuhan ni Ophelia. Ang tinuod, dihang amo na siyang gisultihan sa tinuod nga may giandam na kong daan nga lalaki nga maogyoy iyang miniwan. Diha. Nakita namo nga anam-anam nga mihayag ang iyang naong. Imaan, nagikalipay niya ang iyang nasayran. Oh, naaraman di ay na. Tinuod bitaw na, Sir Emil. So this Kati, Esther. Tinood ang tanan nimong nabati, Kathy. Oh, may resap, uy. Sa makuha ni Ophelia atong irong buang. Aw, irong gutom di ay. Mapahita na sa Ophelia ato. Da, sa lapot ako, eh. Naibaw kong gisakitan ka. Gunain ka magkaroon. Maselo ako. Kuni agaw ta sa kunduon ug tupan kaayo nako. Hunghungan ko gyud ikaw. Mahitabo gyud ang angay mahitabo, Sam. Nanumpa ko, Sam. Mahitabo gyud ang angay mahitabo. Ug nagpaingon na gyud sa katumanan. Hapit na, Sam. Hapit na mahitabo. Ug mahitabo gyud kini, Sam. Oh, wala problema. Enrolled na ta. Magpaabot na ta sa pining sa klase. Sam? Pauli na ta. Ayaw na. Nagsabot, Miss Cathy. Ano yung makikita din sa eskwelahan? Oh. O di no. Karon man dahil siya. Oh, Sam. Oh, kuan, apit naman rin alas 11. Milupad na tingali ang aeroplano ngayong gisakyan. Wat na to, Skate. Oo, Sam. Sigurado gid nga doon na sa balita na to. Labi na ginim. Di na ko interesado ton. Ha? Bahala na siya. Wa ko'y lapot niya.
Asa ka na mo ihunong, Kathy? Diyan lang palihog sa unahan anang eskena, Sir Emil. Okay. Salamat taan, sir, ha? Ma'am, Esther? Bisagwa ng imong amiga. Kung ganahan kang musuroy sa bahay cafe, suroy lang unya. Pohon, Ma'am Esther, masuroy ko. Salamat, ma'am. Gimingaw na kong maayo ni Ophelia. Kunwa palang unta magsamok-samok katong Samuel. Di ganoon ta mahitabo nga mahinanali ang pag-adto ni Ophelia sa Amerika. Pero mas maayo noon, Esther, di ba? Mientras sa'yo, masuod ng mga ni Ophelia ang lalaki nga para niya. Animal! Emil! Hapit na kita mapanggaan ang laing auto, sir. Animal! Emil, ayaw ha! Danghag kang dako, driver ka, ha? Gawas ya! Gawas! Gawas! Ikaw, day? Oh. Uy! Irong gutom! Kangayan gud ni mong nag-drive ng mahalong auto. Diin mo ka nagkawata! Irong gutom! Emil, Di ako sa hustong lugar, Sir Emil. Yawas pasab. Way nagadaot sa imong sakyanan og sa akong gidriban. Dili intaw ni nako kinawat. Gisugo lang ko sa akong agawon og gipasakyan kini niya nako. Ayaw na! Ayaw na! Hoy! Patay ko, Dom! Hoy! Emil, balik nagsakay. Gipusinahan ka na sa mga sakyanan. Ayaw ko kumando eh! Pagkuhan mo! Leche! Oh. Hi, Mas Kati. Tuan na, nanaog na. Pasultihan ka lang na ako nga nanaog na siya. Salamat ko, no. Ano yan, Saman? Nalipay ka? Nga nakakita ka atong anghelo? Emilio, dili ka bagid makabadlong sa imong huna-una? Kanus amang ko magmalinaw in tao? Ibangga ano na ko ng sakyanan. Gusto ka? Ha? Ha? Emilio! Emilio! Ano ko? Hapit yun magkabangga. Labiyang nagutan ni Sir Emil. Migawas na yun siya. Unya, migawasan ang driver sa laing auto. Sam, sino'y anghelo ang migawas? Misabot ang kalagot ni Sir Emil. Pero wa magtagal, sino'y anghelo? Mibalik nigsulot sa auto. Ug mibiya samtang si Sir Emil, labihang nakasinggit-singgit ug pakauwaw ni no'y anghelo. Sir, tas imong baso niyot, bi? Paim na ko anang imong tubig. Sa ato pa dito ka? Nakauban ka gid aron ihatod sa Ophelia? Tuan na sa Ophelia? Tuan na sa Ophelia. Abi ni Sam, maglagot kong Ophelia. Huwag yung tingog. Dili mo tubag sa kong pangutana. Kate. O, dito ka panyot, maglagot Kate! ka. Sam. Dili ko interesado. Dili ko interesado. Tara. Ihatid ka na mo sa inyo. Or, mauban lang ka na mo ni Sam. Mulahos mi sa kaugalingon gid nga bahay nila ni Sam. Sa Doña Luisa. Mupalhin na ti ay sila niyo? Hala, Newt! Katahom sa bahay nila yung Samuel? Dili pa dugan ning nahuman. Murag nakatag-ang gis Mama Cecil nga mailahanan niya ilang kamanguran nga stiyo ang hilo.
Pero plano unta ni mama, ako maminyo na kuno ko o mag-usab ko, ako gid ni. Pero sa diyang nausab ko, pinaagi ni Samuel o gikilaila ni mama si Samuel. Didto nagsugod pagturok ang gituhuan ni mama. Nga pinaagi ni Samuel, nagtuog is mama. Nga iyan ang mailhan ang iyang manghod. Ako sad nalipay sad ko. Mahimutang na sila si Samuel. Pero, Kath, Newt nga no? atong sabot ha. Ipanumpa na kung-usap din hini mo, Newt. Way laing mahibaw sa tinuod ka kahimtang nila ni Samuel. Bisig si Ophelia pa, di kit mahibaw sa tinuod ka kahimtang nila ni Samuel. Pero kadiyot lang. Kung ato lang paypaon sila si Sir Emil, nga adunahan na sila si Samuel. Ha? Basin pa di ay mausap si Sir Emil, ug musugot siya nga makadayon sila si Ophelia ug Samuel. Unsa man? Ato sultihan si Sir Emil? Ngano man ka makatingog Newt? Ginuhunan akong maayo. Dili ko gusto? Kat, bisan pag may baho si Sir Emil, dili gid may tabo nga mausab ang iyang kapungot ngadto nila ni Tio Angelo. Ngano man? Tungod kay bisag ikaw, nahibaw unsay istorya nila ni Tio Angelo ug ni Ma'am Esther. Ay, gusto di ay tuod. Nalimot ko. Nakaingon ko, dili gid angay sa usag-usa sila si Ophelia ug si Samuel. Dili gid sila angay sa usag-usa. Ligon gid kaayo ang nahimong bapag nga sila ang magkadayon. Maayos ano kasi nahitabo. Magmalinaw ra sila si Samuel ug si Ophelia. Wa gid sila swerte. Sobra na kayo ni Manang. Bisan lang unta tog ordinary kayong bahay. Wa mi maanan si Samuel ini. Por favor, Angelo, please. Escucharme. Por favor, hermano mío. Paminawa ko palihog, okay? This is your right, Angelo. Inyo kining katungod ni Samuel. Porque dugo ka mong Monteclar. Porque esa vuestros parte. Tungod kay inyo kining bahin. Ngaan nga kamo dugong Monteclar, inyo kining bahin. Oh, all right. Isunod na yun nato ang dedication sa inyong bahay ni Samuel. Kwando? Kanusta ang imong gusto, Angelo? Ang matahong kayong bay, mo na nahimong Pinoy-anan, nilan ang Hilo ug Samuel. Nagpaabot lang si Samuel sa pagsugod sa klase. Samtang sa kaugalingon nilang email. Okay, attorney. Salamat sa mong tabang. Bye. Esther, gamay-gamay ang diferensya sa regular processing time sa mo abroad. Unsa man di ay ang balita sa abogado? Gihimo ang tanan sa abogado nga makalarga dayon sa labing dali sa Ophelia sa Amerika. Gigamit ni Attorney Amores ang iyang influensya sa immigration. Tungod kay nag-ung-ung na ang privilege ni Ophelia nga maka-eskwela sa Amerika. Mao nga way sabod bisan gamay nga ma-process nga way problema ang iya unyang paglarga. Layo na gyud unya kaayo ang atong anak. Mag-antos ko sa kamingaw. Maayo na lang ka na. Kaysa ang imong anak mo ay mag-antos kundi na to sa ilikay sa klarong kasakit. Gawa sa bugat nga hinungdan tungod sa kagahapon ni uban ni Angelo. Dili ko makatugot ng ikauban sa akong anak. Patay gutom kay irong gutom. Ayaw palabi, Emil. Gisakitan ang akong asawa. Kanusta ka man muhunong sa pagisgot sa nanghagi, ha, Emilio?
Giangkon nako ang bation ko unyang kamingaw kun malayo na gyud ang akong anak. Apan sa pagsigi ni hisgot o pagpasabot sa maong lalaki sa kinabuhi ko kaniadto. Dugay na kining nawagtang. Kano sa ka mahuman kining pagsigi kog hangyo o pakiluoy nga intawon husto na. Igo na intawon. Hoy, mister. Pasalamat ka ang imo mga ginikanan nga ako mo ilang napilian nga mo'y paris sa imong kinabuhi. Kay tungod na ako misamot paglambo ang inyong kadato. Kung kadto pang irong guto mo ay ikauban mo karon, nagkuyog-kuyog ka karon ni Angelo. Aron manghuong sa mga basura aron lang makakaon. Pah! Husto na. Sakitan ka laging maminaw. Nga naman, mulimod ka. Igo na lagi intawon, Emil. Di ay tinuod na kabos pa kaysa ilaga katong Angelo. Di ba ko tinuod? Hangtod sa iyang kamatayon. Kay kabos, pobre si Angelo. Kabos o pobre gihapon siyang mamatay. Tubig. Sorry. Wa ka na ako mandami. Pasagdi. Kay naanad ako sa imong katanga. Gusto na. Sorry. Ako na lang tubag. Hello? Anak? Si Ophelia? Niya si Papa ni mo, anak. Bebe. Ophelia? Papa Emil, Nadawag ka man? Na ay problema ni mo diha sa Manila? uway problema pa. Uway problema, Papa. Oh. Gilipay mo ako, anak. Mipahiyom ka, wa ba? Ha? Papa. Mister, mipahiyom si Ophelia. Malipayon ka na ba? O sa'yo pasabot ani, Ophelia? Malipayan ako, Papa. Gitawgan ko sa abogado, dili palandugay. O, madam niya, makalargan ako sa labing dali. Nalipay ko. Aron hingpit ko na gyud nga palayan si Samuel. Good. Very good. Dako na ikayo kung sa'yo, Papa. Pasaylo ako, Papa Emil. Tana anak. Samuel, tana sa gawas. Daghang tao pa? Wa ko may bawo. Parehas na. Nga, sukad pa ganiya. Way gawas-gawas din sa kwarto. Unsa man? Tana. Mauwaw ko. Oh, daan pa yun ko. Niya ka mo sa dentro. Oh, nira mo kumunduha sa sud. Vamonos sa gawas. Anila ko sa sudya. Oh, Samuel. Dedication aura sa inyo casa. Manang Cecil. Si? Tu tiene question, hermano mío? Doon na kay ipangutana? Oh, dili pangutana manang. Muhangyo lang ko. Por favor. Kaya ang imong hangyo. Kung unsa kami si Samuel kaniadto manang, maulang gyapon kami hangtod karon. Okay. Nakasabot ko. Let's go.
Bye. Bye. Te amo. Ay gugug abla-abla Espanyol diha nyot. Kay zero di ko ana. Sige to na ko eh. Na-enjoy ka ba sa party? Oo, enjoy kaayo. Pero abi nimo naluoy ko nagtan-aw nila ni Angelo ug ni Samuel. Simple rig kaayo. Di gud mailan nga kung unsa na sila. O sige manaog ako eh. Okay. Kausa na lang bi. I love you. I love you. Bye. Bye. Kinsa ka? Kathy! Ophelia? Dali! So, dayon. Basin may makakita na ako din eh. Pi! Ato ta sa sud magsulti, dali. Oh, dali sa sud. Oh, so dayon. Lingkod, Pi. Kathy! Ayaw nagtingog ha. Ayaw nagtingog, Pi. Dili ka ni Dam Gulang. Bahit ka para ko kasi mambuktan, Pi. Ikaw yung ka ni? Kathy! Kusi ako. Kusi arigo ko, Pi. Paminawagod ko. Lisod yung kaintuhoan, Pi, nga ikaw ni. Grabe na gud kaayo ni magipakita namo. Dili ka na ganahan nga magtagad namo. Dili na kaganahan nga mutubag nako kung manawag ko ni mas telepono. Kay gusto ko makisulti nimo bahin ninyong Samuel. Kay nagpakita ka nagwa na gusto ni Samuel. Ug ang grabe gud kaayo dito sa airport. Kipakita gud nimo nga nasilag ka ni Samuel. Unya imo kyong kipaila nga lakip kami na apil sa imong kasilag ni Samuel. Unya karon Magpakaroon ingnan lang ka to, Kathy. Magpakaroon ingnan lang ka to. Pi, Aron mo to ugid ang akong amahan nga. Nga nasilagsab ko ni Samuel kay gusto na ko kalinaw. Gipailan ako sa kong amahan. Gipatuon ako sa kong amahan nga imposible gid kaayo ang gipati namo ni Samuel sa usag-usa ug wa gyud kini katumanan. Ug salamat. Mituo ang akong amahan sa tanan akong gipatuo ug ipakita niya. Kathy, tabangi kami si Samuel. Gusto na ko nga magkasulti, mi. bitaw, Pi. Gusto ko ka, Pi. Kisakitan ko nga lakip ko ni matagda. Dili na, Mao. Gusto kong magkakita kami ni Samuel. Mao ba? Inyo, sabi akong bahatan, Pi. Naara ang telepono si imong atupangan. Is it a kind of dream? Or is it a dream? There's a Hello? Yun? Oh, nawagli ka. Naaray ka sa inyo? Nalaonsam ka. Kinsam din mitubag ni mo. Ay, sabi ay. Paminaw niyo daw. Paminaw niyo tayo lang. Sige, maminaw ko. Unsa man na? what does it mean? Oh, is it a dream? Ang tudron, Sam. Dili gyapon ko makatuo sa nahitabo nato. Unsa naman kining atong pagkabutang? Unsa naman kining akong nakita? Matug na ko, Panghilo. Sige, anak. Mayong gabi pa. Mayong gabi, Sam. Ako'y abli. Ipalihog ko. Oh, Sam. Naa si Ophelia. Ha? Dali. Kuyog nila ko. Pagdali.
makikita nimo. Kuyog din ako. Kinagpaabot siya nimo. Dili ko gusto aning komedyatan. Naunsa man ka, oy. Muanhika ko nimo kung komedya pa ko, ha? Kung komedya pa ni? Ikaw mo lagi na, Anthony. Ah, Teo, doon na ako si Samuel, ha? Doon na may atuon. Tana na yun. Ariyo na mi, Teo. Okay. Tana. Oh. Diara ang imong coffee. Ibutan na diha. Muna ko nimog sud sa kwarto. Una lang. Iwason na ako kini akong gibuhat. Arin ako. Gimingaw ko sa ato anak. Pero bahala nagbag-antos ta sa kamingaw. Basta malayo lang siya din Ug batuman gyud ang akong gipangandoy alang kang Ophelia. Sige, katog na. Good night, Emil. Dali na. Paspas good sam. Noon sa makainaya sa nimo, eh. Oh, dali mo, sunay mo. Kati, Sauday mo. Unsa ni ka tinuod ka, ha? Sama sa katinuod sa kung kugma ni mo, Anthony. Kung nagduda ka na ako, ala, abliya na ako dukan. Bahala nagmamatay ko. Ayaw na lang. Mituon ako nimo. Lagi. Kati, unsay. Oh, dali. Oh. Unya na imong pangutana. Unya na. Hay man siya. Naraay. Oh. Wow. Tinuod gini ay. Wala tayo labot aninyo. Dali. Sam? Dali na pa. Sige na silang duwagod. Dali. Uy. Nanong? Mura ba imong gibalik din ang pasabton ko? Nanong gipasakitan ko ni mong maayo? Sultihin ako. Kaya andam na ko, Ophelia. Paminahon ka na ako. Gusto lang ako mabati gikan gyud nimo. Malipay ka mituogid ko sa imong gipatuon ako. Milampos mo doon sa imong amahan? Nagsabot gid mo? Gapat yun mininyos Papa Angelo? Bilampos mo o nakuwangan ka pa, maumibalik ka aron matagbaw kag pagpasakit ako. Unsa pa magpasakit? Ang kung saksihan karon nimo. Please! Hilo muna! Nagsanta ka! Uy! Nagsanta ka ba? Sam! Sam, nagpagkaruninan lang ko. Salamat kami tuong akong amahan. Basta? O, lagi. Sige, balik-balik. Uy, di lagi. Di lagi sila may baw. Labi na sa Ophelia. Iki abli. Oh, dali. Kev? Ay, mas Sam. Tuwa dito sa sala si Sam. May mo
magsaltitang upat ka, Anthony. Nagpakaroon ingnon ko. Nagpatuo ko sa kong amahan nga gipati na ko kasilag ni Sam. Gipatuo ko siya nga may uyon ako sa tanan niyang gusto. Gipatuo ko siya nga may uban ko siyang gibating kasilag nila ni Samuel. Pero dili tinuod katong tanan. Baka katong akong gipakita ninyo. Ilabi na gyud kanimo, Kati. Masaylo ako. Naay na ka na kunahon na api. Kalimti to eh. Pero, worried mi si Unyot. Pero ipasalig na mo nga kita rang upat ang mahibaw ani. Nanunya, unsa may imong plano, Pi? Unyot, oy. Ha? Oh. Kada katungod mangutana, oy. Basta mo tapang lang tag-amping nga dili ni mulusot nga to sa dunggan sa amang upi. Oh, sorry, good. Sorry kayo, Ophelia. Ako'y ang mangutana ani diya ni mo, Pi. Niya ka man gyud. Nasa si Sam. Niya asas Unyot. Kuhiko. Niya amo ni dinhi. Ambot oy. Nyot. Ha? Ambot ni mo nyot oy. Sabak ka oy. Oh. Asa man ka nyot? Bian ko ni mo nyot. Bigani, Bi. Iwakli man lang ko. Sam, manawag ko sa bahay, ha? Kath, Nyot. sa darong rasa? Pamtingal makakaos upi. Ay, Diyos ko, dali sa api, mga unta, dali na. Unsay gusto ni magkanon, Pi? Pasag din na sila din si Unyot ug si Sam. Dali. Sam, Kuyog lang ni Kati. tanagat. Kinsay mong gitawagan? Hello? Teo, si Anthony. Oh, Anthony. Hain mo. Teo, ayaw lang kabalaka, ha? Niami si Samuel sa close kay na mga amigo. Unsang orasa mo manguli? Ugma na lang mi manguli, Teo. Mga dagko na mo, Anthony. Kung misalig ko ninyo, buutan mong duha si Samuel. Bahala ka na si mong igagaw. Gusto kang makiksulti ni Samuel? Ayaw na dong. Pag-amping bayan mo. Bye. Bye, Teo. Salamat. Nganong dili man ta manguli ton? Sanon, sabaya ka. Ni as Ophelia. Nahibaw ta nga, dito siya sa Manila. Unya, may anhi o gwagid mahibaw ang terror niyang amahan. Mao nga importante kayo na magkasulti mo duha. Pero Anthony, wa ka ba'y nasabtan? Mikawat yun og pauli din ni Ophelia. Wag ka kasabot, ha? Wag ka kagets? Unsa man ka? Magpraktikal ta. Magpraktikal ka, Samuel. Anhit ta mga tug sa gisakan, Kati. Unsay mong gibati ni Higayon na? Ambot. Aw. Hibawan na ni mo niya. Tara. Adto na to sila si Kati ug si Upi. Ton. Tana ba? Gamay raman ka kikaon. Busog na ko. Tubig oh. Thank you, Sam. Kat. Nakasabot ko, Sam. Anik te basta. Ganyan na namin gusto nang mabiya ninyong duha aron makasulti mo pag-aayo. Kat, ibaw mi. Dagan kay mag-istoryahan, Pi. Sige, istorya magmaayo, ha? Nyot. Oh. Sige, Sam. Anthony. Dali, Nyot.
Asa ta magsulti? Huwata lang ko diha sa sala. Abog mangguguk ay ka ganina. Excuse me. Pi, Ha? kung manawag si Papa nimo dito sa Manila aron makigsulti nimo. Unya, uwa ka dito sa Manila. Abi na kong natuog ka na. Nagbasa kog Bible. Bible. Di gud maantos na ko, Esther. May tawgon ka? Tawgon ko ang imong anak. Gimingaw ko niya. Humanon niya sa inyo pa nagsulti. Makigsulti sad ko niya. Gimingaw sab ko ni Ophelia. Unsa to'y number sa Manila? Ang ako nalay dial email. Dayala. Makigsulti ko ni Ophelia. May bagting man. Tubag ka na yun. Tawagan lang balik. Ingna doon na kay tawgon. Hello? Ma? Oh, Ophelia? Oh, nanawag di ay. Ambi na yun ng telepono ba? Niya si Papa ni mo, anak. Oh, Emil. Ophelia. Nagmata pa man di ay mo. Kuan, manawag unta minimo diha sa Manila. Kay gimingaw minimo. Maayo kay nakatawag ka. Kumusta ka naman diha? Kuan, ay lang kahibong nga gusto ming makabati sa imong tingog, ha? Sa ako nagikaingon, gimingaw minimo. Ophelia? Naa ka pa? Naminaw ko ni mo pa. Oh. Agwantaha lang. Nahibaw kong gimingaw kasab na rin. Di kasubo na ko nga dili ka na makapauli nga rin sa ato. Kay mao'y gusto na ko nga mulahos ka na og larga sa Amerika. Anong wag ka man mo tingog? Naminaw ko ni mo pa. Okay. Bastante nagkaayo para nako nga bisag kadiyot lang nakabati ko sa imong tingog anak. Giabot na jugog duka. Sige, ihatag ta ka ngadto sa imong inahan, ha? Basta amping lang gyud diha. Para nato nga buot gyung mulikay sa mga lubo sama nilang ang hiluog sa iyang anak. May anak ka lang sa Manila. Hangtod na sa iyong paglarga. Haba? Oo, Papa. Esther? Ophelia, anak. Kumusta ang imong kahimtang diya sa Manila? Kabala ka, Ma. Maayong ako kahimtang diri sa Manila. Kung doon na ka man gani problema, pahibaw adayon ko, ha? Palihog, Ma. Ayaw lang mo panawag na ako. Ako nalang manawag niyo diha ni Papa. Sige, anak. Akong ingnon ang imong amahan. Amping diha, Ophelia. Bye, Ma. Bye, anak. Unya, Manawag na unta sila sa Manila. mekanik ka nagkauna-una ka no? Imbes sila naunhan? Hain siya. Hey, paminaw na ako. Ano yung magpalabay sa gabi sila si Anthony ug Sam? Kati, kinala makabalik dahin ko sa Manila. Dili ko magdugay din Usap na yung gipauli din sa ato. Dili ko mohangtod og dugay din ni Kath. Mubalik dahin ko sa Manila. Wala ko makasabot ang imong gibuhat nga may pauli ka din sa ato. O saray akong sultihan, ani. Palihog. Pero bahala na. Pasudla si Sam, please. Hain si Sam. Excuse me. Niyot, hain si... Makasuod ba si Sam? Ophelia, nina si Sam. Pasudla siya. Okay. Kami lang duha. Gusto ko makisulti niya.
Kami rin duha. Okay. Kamu raman bitang duha din eh. Huwag mo samok ninyo. Okay. Nyot! Sam! Pasala na si Sam, Nyot. Nag-ali ka man ko diya sa pultahan, uy. Sud Sam, dali. Tada, Nyot. Pi. Pi. Basta, prangka lang. Nalipay kami sa unyot nga ni Aka. Miapot ka. Pero ambot pa, uy. Basta nalipay yun, mi. Labaw pang nalipay si Sam. Kung naibaw ka palang sa kipati ni Sam, bisan mo siya tingog-tingog diyang mipiya ka. Pero sa kailad man ni Sam. Tanakat, oy, tanoy, nun sa mga ka. Si Sam mo yung ngayang musulti, ana. O dili ikaw. Introduction mo lang itong ako, Nyot, uy. Uy. Sige, uy, tana, uy. Pi. Basta git pi, ha. Sam. Amiga ka na ko sa upi, Sam. Lakaw na mo, Cathy. Sigurado ka good, ani, Pi. Bahala ka na, ha? Tanan niyo to, eh. Ayo man da. Labi ka na, Pi. Basta kasama. Tanoy, noon sam ka langay-langay ka malanlanduha da. Bitiya, oy. Taggan sa lang istorya ni Bayan na, oy. Mga tara. Ophelia, Nag-anam ka mo po ang mga oras. Ayoko sa doong ingon, ana. Tungod kay ning higayon na. Ikaw ra gyud. O ako. O gihuwat ko ikaw. Sam. Ophelia. Oh! Gihuwat ko ikaw. Ihatag na ako ni mo ang tanan. Sam! Mikuba ang akong dugan. Ako, Sam. Mikuba sa payo. Unsay akong buhaton? Sam. Haki. Hain. Ako? Ay, ikaw? Oh. Asa? Sa lips? Misa mo to kuba ang akong dughan? Bituko malaki ka. Man. Maumang ko. Salamat. Di na lang ko. Istorya lang ko ta. Ano? Istorya na lang ta. Sige, Ophelia. Ay, mga kapil tayo. Asa yung kapil? Saan magbang? Saan ko kayo ba? Hello? Hello. Okay ka diya, tiyo? Nga naman, Anthony. Nagtanaw-tanaw ko sa mga album. Nalingaw ko. Aw.
Maayo nun nga nalingaw ka. Si Samuel. Adi aman. Maayo mong pagkabutang nga rin. Sige, Tiyo. Maura dito'y imong tuyo. Bye. Anugon, nawa may magkaimamat sa buhi pa ang among amahan. Iyon ini ang bationg kalipay. Ophelia. Ano naman na? Ophelia. Ni anak ko. May balik ka. Gusto na ako. Ikaw rin yun. O kwa na ilahin pa. Uy. Uy. Ako na ang akong nanasam. Ophelia. Ako na ko. Ophelia. Karon. Gabi. Unya. Mauna ang kadlawon. Ug moabot ang butak. Kung dili na unta mabot ang buntag. Asa ako? Dili na lang unta mabot ang buntag. Ay, da ako. Dili na lang unta mabot ang buntag. Gusto kong wala. Salamat. Ayaw paglingiw. Ophelia. Ayaw paglingiw. Nanumpa na ko. Taod-taod na. Ihatag ko kinimbutang. Uy, tutuki ko. Ayaw inimod. Kay imuha ko. Ikaw ang tagiya. Ayaw lagi paglingiw. Mawaw ko. Nayhapol o. Paghapon sab. Gusto kong mo-feel sa imong panit. Ha? Gusto kong mo-feel sa imong panit. Gikuha naman ako ang akong karsones. Nasa ubos. Ayaw lang kong tutuging maayo. Usamot gid ko ani. Ang imong t-shirt ay... Ha? Ang imong t-shirt. Kung apil di hindi. Wala ko'y t-shirt. Wala sa ko'y karsones. Kipaw ko. Wa naman ganit sa kusinina. Tugnaw man. Uy. Minong tanaw-tanaw pa man ako. Gusto kang kakson ako. At last. Nakauna-una ka na kinana. Dali. Unsa ang pagkakus? Ingon ani? Ani? Tingali.
Oh. Aray, natukuran ni mo akong buhok. Sorry. Sam, ready na ko. Andam na ko. Dili, Ophelia. Dili, cute. Sam. Kung ito bragin din eh. Ingon na gid ani. Ugwa na mo sunod pa. Basta dili lagi. Dili cute. Tay. Sorry. Anong kitutukan ko ni mo? Sorry kid kayo. Sorry naman. Kung dili ka. Okay. Dili ka. Nadlo ka. Kaganina. Nakadlo ko. Karon. Wa na. Ako ning ipaubos. Wa na ko. Ako saba. Wala ko eh. Sige. Ambot ani. Unsa man. Ambot ni mo. Asman, tatay saan man. Basta. Sugot kit ka. Ihatag ko ni mo ang akong tanan cute yan ni mo. Basta ka. Pasayluwag ko. Ophelia. Nagkurog ka? Nagkurugsap ka. Ana tingali ni no? Dali, be. Sorry ha. No. Ayaw pag-sorry. Ophelia. Samuel. Sam. I love you. What na? I love you. I love you. Uy, alauna na sa gabi. Tinuod yung tingali. Nga dili sila manghuli. Matug na ko.
Nalingaw gyud tingali sila si Anthony ug Samuel. Emil? Emil? Ano bang oras ha? Hapit ng alas 6. Mama, baby. Maligo na ko. Andam ng lamisa para pamahaw. Mamahaw ta, humala kong kaligo. Ala? Unsa nang urasa? Oh, sila si Ophelia ug Samuel. Dali. Alberto, malagi ang pagtahan sa kwarto. Basig nagmata na sila. Good morning. Sam? Hide si Ophelia. Hamas upi Sam. Sam? Sam, tingog uy. Hamas Ophelia. Wala si Ophelia. Unsay wala si Ophelia? Pagbatan ako, wala siya sa kuntupad. Ako siyang gipangita. Wala si Ophelia. Di ka man tikumidya, Sam. Di ka tikumidya, Sam. Kate, wala lagi si Ophelia. Ophelia? Ophelia! Antonio. Kate? Ayokon mo kumidya si Ophelia, Sam. Usam na yung papel. Oh. Taas ning Usa suwat. na yung papel? Suwat ni gikan ni Ophelia. Basahan ninyo. Iya ko ding agi. Basahakat. Dear Samuel, Nagsuwat ko. Nahinano ka. Sam, nagplano na ko ani. Kinahanglang mahitapukit ni. Og ingon adto ang paagi. Dilit na nako maanto, Sam. Isakyan ko na lang ang way kaluoy kong amahan. Ug mao kinipugtong paagi. Ayaw na kong pangitaa. Sakay na tingali ko sa eroplano. Balik para sa Manila. Sam, kinahanglan nga malarga ko sa layo. Pagkaaron ingnan lang ni. Og dili gyud mahitabong tinuod nga gilikayan ko ikaw. Dili tinuod nga kalimtan ko ikaw. Dili tinuod nga wa ko na ikaw higugma. Giangkon mo na ako. Kay gusto kong bahonon ka na ako sa akong pagpalayo. Nia ang saad. Nia ang panumpa. Paabot ako.
My God! Paagi lang niya. Sam? Hain siya. Hama si Samuel. Naman siya din sa itong likod. Hama si Samuel. Anthony! Wa ko may baw. My God! Asa na ito pangita si Sam? Sa airport. Dali! Maaptan pa ka na to si Ophelia? Dali! Sa departure ta! Palihog tanaw kat. Hunong yot! Ngano? Narasiyahan naglingkod. Ay! Nay, nasa unahan. Sam? Sam? Pagabot na ko dili. Dili pagid ko nudog kay nga milupad ang eroplano nga paingon sa Manila. Tingali. Mao katong gisakyan niya. Sam? Sorry kay ninyo ha. Wa ko magpahibaw nga milakaw ko. Si Ophelia magud ang niya sa kong una-una. Namasin ko. Maabtan ko pa siya. Pero waan naman siya. Tuan na. Pauli na ta. Nga naman uy. Ako nagtuon na biya kung malipayo na. Makigsulti ta niya. Dili pa karon. Unya na. Kaya dili pa maayo. Mas makasamot sa iyong gibati. Tara. Sundin ta siya. Morning, Tio. Good morning. Mayong muntag pa. Pa. Ari ako palihog sa kwarto. Okay, anak. Tun? Sige lang, good. Lakaw na. Mag-breakfast ko, Tio, be. Naglaag-laag mo, ha? Huwag mo'y kaon-kaon. Tuway rin ng bangus dito. Kagumkum kayo na akong pagkaluto. Natuwa sa'y si Kwate. Bahala ka na dito. Anak, gigas akong apuhan, Tio, no? Kaya maom sa ni paborito ni Lolo Militon. Lakaw. Bahala ka na si imong pamahaw. At tuon na akong imong igagaw, ha? Okay, Tio. Doon ay problema. Kamu lang pag-istorya, Tio. Doon ay jude ay. Sige, Anthony. Gamit ko sulit po, Tio, ha? Manawag ko mama. Okay. Ay. Unsa ka ay problema?
Naunsa ka? Wa. Sige. Bye. Dunay lawom nga gihuna-una si Emil. Murag may gihinuktukan. Oh, nga nang may balik ka man lagi. Tawgar ko na si Ophelia. Kung adto ka lang sa imong opisina, manawag niya. Usa ka bang sultihan? Karon akong gusto. Ayaw lang gudayon kasuko. Oh, atong tawgon ng imong anak. Dayala. Hello? Ngano na, oy? Ophelia? Naghilak ka? Abe. Hello, Ophelia. Naunsa ka? Mihilag ka? Unsa imong gihilagan? Ha? Ngano naghilag ka? Waman. Hello? Tinuod ka? Oy. Nanawag man mo. Nagasulti pa ganita kagabi eh. May tuyo mo? Kuan lang kining sigig kuba nga kundugan gabi eh. Hangtod na karon buntag. Ambot nga nagikulbaan ko. Sa manahita mo diha. Ha? Wa ka ba'y gihimo milagro? Nagusa ka ba diha? Miabot lang galit ganiha sa kong utok. Basig imo lang kong gisakay-sakayan, Ophelia. Imo lang kong gipatuo. Apan sa hilom di ay, kinsay nahibaw. Nahibaw ba ko nga di ako sa Cebu ug ang kaliwat sa irong gutom mianha di ay nimos Manila. Kagipahimuslan sa minyo ang akong pagtuo sa imong pagpakaruning nun. Palargahan ako, Papa Emil. Palargahan ako. Gusto na ko mabiya sa Pilipinas. Kung dili ka di ko mahinayon, Dan, ikaw mao'y nagpakaruning nun. Sorry anak. Pasensya ka na nako, ha? Sige kay mo trabaho na ko. Bye pa. Ayaw na. Oh, Esther. Pagigsulti ka sa to anak. Dili na, Emil. Sige, bye. Wag gidi ay. Kada ko sa sayop kong pagtuo. Sige, ato na ko, Esther. Diskumpiyado gihapon si Emil sa among anak. Kadelikado sa iyang gibuhat. Nagkahimo si Ophelia nini ngadto sa iyang amahan. Maglisod ko pagtuo nga napatuo ni Ophelia si Emil. Nahibaw ko unsa si Emil. Lisod ang gibuhat yung paagi. Kagrabe ka sa silot nga matilawan ni Ophelia kung mahibawaan kini ni Emil. Samuel. Pangilo. Masabot din ni sa iyang suwat niya. Oh, may naitabo na namo. Ang iyang kasing-kasing, ang iyang kalag, ug ang iyang lawas, gitingob kini niya paghatag na rin ako. Kadako sa iyang gugma diha. Dili unta siya magpalayo na ako. Mularga siya ngadto sa layo gid kaayo. O sa kini ka sakripisyo. Sakripisyo?
Pasakripisyo ako pero ayaw bilig sakit gid kayo. Dili sayo lang gibuhat ni Ophelia nga pagpakaron ingnon. Ug mo'y hinungdan nga iyang gihatag ang tanan diha nimo kay mao kadtoy pagmatuod nga gimahal ug gigugma ka ni Ophelia ug dili ka nang imong gituhuan nga gibinlan kag sakit. Dili. Nganong di man lang kamo ingon nga gibinlan kag paglaom ni Ophelia ug bawnon usab kini niya sa iyang pagpalayo tungod kay niya dinhi mubalik yun siya nimo. Ngano kinahanglan pa ba siyang magpalayo? Ngano dili malasad dinhi sa duol nako magpakaroning nun? Makita ko pa siya sa tanang panahon. Kagusto ko siyang makita. Dunay plano si Ophelia, anak. Plano sa pagpasakit? Duna kamoy paglaom sa usag-usa. Ang kahapdos o kasakit mo yung gibilin diri nako kay mo kini iyang gibuhat o gibilin human sa nitabo namong duha. Dili maayo nga magtinir kag ngilad ngadto kang Ophelia. Ngano dili man? Nagduwa-duwa si Ophelia. Tungod kay ingon lang gihapon ini kasayon. Gihatag niya ang iyang lawas nga rin ako. Apanahay nang iyang kasing-kasing. Hay nang iyang kalag. Nasayop ka. Oo! Dako kay kung sayop kay miingon kong gitingob niya ang iyang kasing-kasing, kalag ug lawas. Pero di ay, iya kong gilingla. Samuel. Iya kong gilingla! Nasabtan ka na ko, anak. Nasabtan ka na ko. Nait ang akong tingog pa, no? Sa ako nang giingon. Nakasabot ko. Dili ikaw mo hinungdan nga nung nahait ang akong tingog. Ang akong kasing-kasing mo hinungdan nga nung naingon ko na ini. Maong naingon ko ani tungod kay kining akong kasing-kasing way buot. Dali ragid kay siya mituo sa gipakita ni Ophelia. Nalimot sigid ang akong utok kay nagpadama sab siya sa akong kasing-kasing. Gusto ang giingon sa daghan. Kinahanglang kini siya ang matuman og dili kining nias sa dughan ako. Kinahanglan nga magmando mao ang utok sa tao ug dili ang kasing-kasing. Samuel. Sorry pa. Dako ka na dong. Imo ka na ang katulod. Hello? Kat? Ay, salamat na nawag ka. Naana ba ka sa Manila, no? Pi, luik si Samuel ay. Kakita pa lang kaniya. Nga naman ka, uy. Noon sa man ka? Kipalaom ni si Samuel. Kasi madili sakitan, Pi. Pagmatasaw sa katawa, nakadiha si Antapad. Ang kimahal niyang kadug. Tabangi ko. Oo, sige. Sige ako ikatabang, Pi. Gusto na ko ikisulti si Samuel. Tabangi ko unsaon. Sura, ana, uy. Ay, nera, Pi, nera. Ingon ta, ani. Ingno na to, ani. Magunsa ta din silang Kati. Kuyog lang ako, good. Mao ni tuyo ni Kati. Panihon ta niya. Oh, tara. Oh, huwat ang una, ha? Huwat ang una. Nangayo man ko dahil time allowance. Oh, muna ni. Hello? Naana siya? Oh, nana. Sam, si Upi.
Nga naman. Nanawag siya na ko kanina, ikaw ang tuyo. Mananggi paani ka naman din eh. Tubag ka. Pasilo ako, Kat. Ha? Dili kong tubag. Sam, asa ka man? Pasilo ako. Sam! Kathy? Hello, Kathy. Pi, dili makiksulti ni mo si Samuel? No! Nga naman, ay naman siya. Milakaw, migawas man siya sabay? Basta palihog, Katby. Basta palihog. Sulti siya sa akong gisulti ni mo. Sige na. Nyut, dali ato si Samuel. Oo. Sam! Sam, kaniyot lang! Ibutan ako ang telepono, ha? Please, watami. Pabalik ko naman si Samuel. Palihog, Kat. Nga naman ni sila, oy. Sam, kaniyot lang. Muna lang ko ni mo, Ton. Sam! Please, Samuel. Wato na natos, Kati. Sam! Sam! Please, Sam! Bahala nag-unsa na karon ng ibang gipati nga to ni Upi. Pero pagsulti lang siya, please! Para saan sa paman? Ano magigsulti ko niya? Samuel! Hapit na siya mularga! O mularga siya? Please, Sam! Pakisulti siya, Bi! Di na ako magigsulti niya, Kat. Samuel! Di na ako magigsulti niya. Sam! Ton, una ko ni mo. Sige, Sam. Atuon talaga sa inyo, ha? Ha? Kapiyasad kung makadesisyon ng tawana, uy. Unsa ka, no? Sultihan lang na ako si Ophelia pahin sa kahimtang karon nila ni Samuel. Ayaw gyud. Ayaw gyud, Kati. Ayaw gyud. Kaya nabalik ko na to si Upi. Napasi sa linya sa telepono. Kundi ka na lang mo hinahan og larga, Pi. Tubag ako. Tubag ako kisa may bugat ni mo. Ang imong naglarga o si Samuel. Abi ni mo, Kat. O sa lagi unta ni kapagi aron mo daog unta kami si Samuel. Gitumanan ko nga akong amahan. Dili aron kalimtan ko si Samuel. Gitumanan ko nga akong amahan siyang gusto. Dili aron si Papa mo imo daog. Kung dili kami gid ang mudaog si Samuel. Ang gikinahanglan na gid untaan eh. Mao ang pagsabot ug pagpailob. Mabuti kayon nga mawa na ang pagpahilabot sa kong amahan sa mong relasyon ni Samuel, Kat. Apan ka dili naman ko siya. Sige lang, Kati. Sultihan lang yun siya. Namahal ko kayo siya. Ophelia. Bye. Gibutang naman niyan yun. O sa pamay ito ikatabang nila. Ha, Kat? Murag wa na yun yun. Magkabuwag na ko sila si Samuel ug Ophelia. Gusto na. Gusto na. Wala tayo mahimo nila. Nakay panyo. Di man. Ambi. Ngano nangaguman ka? Ngano na nagukto ka? Bilingo-lingo? Nalain ka gigamit ako imang panyo? Karon pa ko. Karon pa ko kung mo desisyon si Samuel. Desisyon yun nga, way usab-usab. Oh, apin na kung nalain ka tungkol sa imang panyo. Ikay laban na, ha?
ganayon na. Basig si Ophelia ka na. Hello? Oh, kisa man na. Attorney? Oh, si Atty. Amorisa. Bebe. Di attorney. Oh. Hello, attorney. Ha? Unsa? Good. Very good. Okay. Thank you. Salamat gyud, attorney. Believe kay kun ni Buda. Grabe kay kag influensya. Sige, bye. Nga naman di ay. Unsa iyang tuyo? Mularga ta sa Manila. Ha? Buenos dias! Sobrano mi. Tiya Cecil? Paamin ako, tiya. God be with you. Bien, porque nausar. Tungod kay naanad ka na aning buhatas sa dito pa kamo si Papa mo Angelo sa casa. Oh, donde el tu padre? En el dentro en la casa, tiya. Nasa sod si Papa Angelo. Bien! Gracias! Makaintender ka na sa Espanyol. To quiero hablar ni Angelo. Gusto kong makigsulti sa imong amahan. Human sa kong pakigsulti sa imong amahan, I wanna talk to you also. Si, tawagan niya ako kung makiksulti ka na ako, tiya. Bien. May misampit. Sam. Biso na sa si Ophelia sa kong nahona. Dili na ko. Dili na ko. Dili mahimo nga pasagdan ako nga akong anak manang. Tambagi siya. Mao kini ang rason porke ni ako aura sa inyong casa. Porke na-preocupar ako sa notisya bahin kang Samuel. Tiya? Oh, niya na si Samuel manang. Niyan ako, tiya. Mo'y pekenyo lang ang akong nisisitar para tu, Samuel. Gamay ra nga akong tuyo kanimo, Samuel. I know. Nahibaw ko sa mga hitabo, ako ang sakitan og maayo. So, from now on, kalimti na si Ophelia. Mao ka nagisigihan akong balik-balik og sulti niya manang. Nagkabati ka ba na ako? Tiya. Gikalimtan naman ako siya. Possible ako. Gikalimtan ko na si Ophelia. Bien! Maayo! Oh, anak! Meister! Ophelia! Nakalitan ka kay wa kami magpahibaw nga muanhin nimo dinhi sa Manila. Pa-email? Larga ka na sa Amerika, Ophelia. Sam? O, Kate. Nagpasalamat ko nimo og ni Anthony. Gipakita ninyo ang grabing tabang nga rin ako. Namo ni Ophelia. Niay akong hangyo. Sugod karon, dili na ko gusto palihog nga maghiskot-hiskot pa mo bisan sa pangan ni Ophelia. Hello? Kathy? Ang itaw pagi
Hayot. Niyang telepono Sam, si Ophelia. Mularga na siya ugma sa Amerika. Panghigala palihog nunti sa pagpaminang uban pa mga sumpay ning atong suwilanon. Mihabu-habo na usaw. Tagsulat Fermin Colliantes Gomez, ubos sa direksyon ni John Gomez. Musika Joel Bense. Recording editor Rani Budumo, soundman Christian Henry Jano. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 7. Pasensya kay no, taon na po kung awa na kayo maka atiman aning edit aning mga drama hatong kay gila ay ko ani. Tungod sa kadagang copyright kapoy kay trabahoon mga listeners no nga nawdaan sa kog gana ani labi na katong time bitaw nga na-injectan ko og booster. Takhan na kung ipamati sa lawas mga listeners, lambad sa ulo. Labi na itong pa ko na boosteran no pa ko itambal nga no. Grabe. Labad kay kung nga gilantan kung siya tomorrow by G6 wala good effect ba pila ka adlaw kung agwanta to labad just og yun siguro no kana magtan-aw cellphone bitaw mag-edit to ug silaw kayo ang suga paminaw na kung silaw kay mamurog labad sa os mata ug ug lain kay sa pananaw nako ang hayag sa suga uto nga nindong na lang ko dito sa kung ano makita niyo sa video no dito ko center primero nagkuha ko kanang recommendation para sa animal bite para ma-injectan kong booster mo to nga mo to akong gilihok sa manayagi mga semana o kaluis Ginoo na injectan jud duha ka dosen si tawagan na duha ka turok muna nga bintahan ang paminaw pero mo lagi dugay-dugay gitawa kasumpay pod nya ang aho sang kasikaso kay di man jud ko makalahutay og tutok dugay-dugay sa ani labi na ning drama nga labat kay bitaw kay dughan kay copyright. So lahi na lang akong gitrabaho. Katong amo ang Calcita Biners official nga YouTube channel o Facebook page nga akong gitrabaho kay kanang kuan mas dali man to na trabaho on kay kanang igo ra man og gi-review ang mga video na usawna. Gi-upload og balik. Nya mo nang wa ko ka-upload kes mga drama pa kini nilugar lang ko ani kay niabot na madagbrog hapit na tulong semana mga listeners no taon na nga way sumpay nagtang tag April 1 na ron ugma uy bisanto na no ting paminaw naglintin drama mo na pasensya kay nga dugay kay ta naka balik no mo ta kung hangyo mga listeners no sa mga ganahan mo suporta sa mo ang sa among Facebook page nga Calcita Biners o diri sa among YouTube channel nga Calcita Biners Official. Palihog lang mga listeners og bisita dito sa mga video dito no ganahan mo malingaw. I-like sa dinyo o i-subscribe mga listeners no kung kuan makabisita mo dito sa among Calcita Biners Official. Mo to akong hangyo mga listeners. Salamat kayo. Unya basa ko dito sa comment ninyo diri sa part 6 sa mihabu-habo no sa mga listeners no. Ang una nag-comment ani kay si kuan. Ang una na kung basahon kini kay taas may comment siya no. Si GR Agrimix Artist. Daghan kog drama may balaan bus police buang ang nagdala kay si Alex Lara ug bulak sa lasang si Riboris yata nagdala ato dancing cowboy sa Randy Suson ug katong bata nga kusog kay mo kaon special child pero special child siya pero naa siya gahom. Siya tigpatay sa mga kagaw sa atong lawas makasulod siya sa tao nga masakiton mag ginukranay sila sa lawas sa tao kay iyang pamatyon para maayo ang tao nga mga masakiton si Jermsky iyang kalaban. So ito yun si GR Agrimix Artist no daghan sig mga ninumduman nga drama ang ninumduman ako ni kining kuan bulak sa lasang o kining dancing cowboy no kini uban nakalimot ako mas daghan og ninumduman ni si GR Agrimix Artist no nya napay si comment Roko ang taong bato kini kinumdum ko ani Roko ang taong bato no Roko ang taong bato si Alex Lara Katkat Buli si Tripon Morales ug Ramini ang batang bunsi gamay pa kuan ng mga drama na kuy drama na dunggan sa una katong kahoy nga taas kayo nya na ay mga tao na muyo dito sa ibabaw nalimot ko
Atong karate pud nga drama si Tugas Bahi. Nalimot ko sa title, gamay pa man gud ko anang mga drama habos nakadungog anang mga drama habos. Mo lagi no. Marag di na nato manumduman ang mga title tungod sa kadugay na ba. Kawas og ibalik siguro ni DWHP kanang kuan sa radyo ba air nila ba makahinumdum bitang nakapaminaw ta sa una na no. Nalimot ang tas title no. Unya si Noel Bituya, God bless you idol, salamat Noel Bituya. Nya si Lini Omega, mao jud batasan si email di man kamug-on sa love life niya ang Esther siya man unta na bana lagot magay siya kay ang hilong nga ex ni Esther. Ex na gani maglagot pa jud. Mao nay klase sa tao nga ko ano. Madlok jud siya og mailog balik. Okay. Pildihon jud siguro siya kagwapo muna or kabuutan ba no muna na hadlok jud siya mga kalisinas no. Unya napasay ko may opilya sad bata pasig guyab-guyab ug anak ko ni bataap palinaan ko ni kuan laki school sa unya ra nang uyab-uyab sa muka. Okay Lini Omega no. Unya si Ilresina Blando. Sir, dugay lagi ka maka-upload ka ran. Sir, baka naman ang part 7. Muna part 7, Ilresina Blando, no? Pasensya kayo. Dugay ta nakasumpay, no? Pasensya kayo. Si Edwin Pancho ka na, imong sing-sing boss Shopee po na. Adili ni siya Shopee na ko, no? Dito ni sa kuan. Dito ni sa ministry ni Father Darwin, no? Pero na ako ni sa Shopee. Nasa di sa Shopee no kung mas nindot pag itong actual kay ari ka sa Shopee ginawa kay bawg mo arang bas nimong kamot bitaw mga listeners no mo na problema og ari ka sa online di mo may bawaan ba og luag ni kabot sa imong kamot or kabot sa imong order ba luag sa imong kamot or guot no una ay daghan na sa Shopee Edwin Pancho na pero di lang ko mo tagaan ni kay kuan man gud di ta kasyurog musakto basta kamot ba. Si Christian Austral idol part 7 na sa tulo ka heart no sa mo part 7 Christian Austral no. Si Crystal Ann Lauron ay may gani loads kay sayo ka upload ron. Emoji nagpahimdo ka buk salamat kay Crystal Ann Lauron. Pasensya nga dugay na sa ka balik no. Si GR Agrimix Artist ang magpataas ipaubos so kung paubos ipataas boss grabe papel si opilya boss sige maghilak diha man good nato madunggan ang tinuod niya nga gibati sa yang hilak-hilak hindi mo siya nagkatawa mao yun grabe no pait nila himtang mga listeners no ug kita matong na grabe yun paita di lalim no. Si Jimar Lopez solid ang istorya ani with ni plug no salamat Jimar Lopez niya si John Bert Sumundong, shout out Dolgeri Iligan City, Dalipuga with Duha Heart. Salamat John Bert Sumundong diya sa Iligan City, Dalipuga. Ug si Marlon Suko, grabihan dramaha boss. Sakit man sa dughan with Duha ka emoji nagkatawa nga paningot. Mo lagi sakit dughan ning dramaha Marlon Suko. Mo lang usahay pag di ko ganahan mo edit ana. Kay na di mawa nang hilak-hilak no. Labi nag-stress na itong paminaw, labi na po ko'y problema. Nag-edit ako, gilak-hilak, pasamot. Undangan na lang na. Undangan na lang dyan, okay? Saya di man subada. Labad, magsamot akong ulo, labi na ako'y ka ng problema, yan na. Ang kung i-edit kay gilak-hilak po, problema, yapon. Undangan ako, listeners. Pasensya kayo. Pasensya kayo, nga akong dugay ta kasumpay balik no. Salamat ay Marlon Suko no. Si Clotel Dilandas wow nandito ang part 6 idol with Tulok Heart. Salamat kay Clotel Dilandas no. Diya si Rian Luwagi boss dyan. Sorry kayo kay usahay ma-skip nako ang ads. Di jud ko mo skip pero excited kayo ang matag minuto ng drama. Salamat Rian Luwagi no. Kira na no kay saan man excited mo no pero naman ko'y mirugbo da nga ads no. Baka naman. Yeah. Si Jocelyn Infante, salamat Lods na sumpay. Magkulat ko sumpay with Tuloka Heart. Salamat kay Jocelyn Infante. No? Si Noel Bituya, nindot yung dramahan dol. Nindot po tong dramang mga aeroplanong papel dol with heart. Salamat kayo Noel Bituya. No? Mulagyan, jawa sa mga matay kopya. No? Lamin ito i-upload na sa kang radio drama Bisaya. No? Kay,
Kumpleto to sa kopya, daghan bisig mga drama, no? Imelda Ganal, salamat sir sa pag-upload sa sumpay. Ako gibalik og paminaw ang Maribel sa kagabion. Grabe kanindot yung dramaha. God bless you and your family with heart and vlog. Salamat kayo, Imelda Ganal. O si Aisal Kosaybi, makarelate ko aning mga love life way back high school days. Wala pa phone na to. Suwat-suwat lang. Kilig biya ni natay crush, excited mo eskwela pero stricto lang to siguro ang mga parents sa una, 1980s. Salamat Alvin dyan. So, as always, nabitaw, nag-upload sa tiguang si Drama Bisaya. No? Ben lagi. Ganahan ko na, action. Ganang gi-upload ni Radio Drama Bisaya, mga ka-listeners. No? Muna ako ang gipaminaw sa Radio Drama Bisaya kay wako katiwas na sa una kay trabaho makukuha ng time man niya. Ganahan ko ng drama kay action. Muna gipuli itong drama kanang basurero ako no action po to. Pero wako katiwas na naman ang naminaw ko karon sa kang Radio Drama Bisaya kay ganahan ko sa drama nga action mga ka-listeners no. Lini Omega ay sir na nag-upload ang title Cross o Diablo nakapaminaw ko kinsa ganitong channel ay Radio Bisdak na channel dili man basurero ako title Cross o Diablo man. Ang bata Crisanto name sa sim siya og story nindot jud siya action sim sa basurero. Ako lahi lang character name. Maura ni siya Lini Omega no. Ang nagsulat si Fermin Collientes Gomez tungod kay gi otro og record sa laing istasyon nga DYSS. Nang giotro sa nilag kanang pangalan no giligas gamay ba no diya. Giotro ang mga pangalan ug ang mga artista lahi sa nang nagdala no. Pero nindot gihapon sa giotro nila nindot kay maayo mga artista pud sa DYSS no nindot udala ba no. Unang isaglain ang istasyon nga aming drama o balik nindot gihapon sa paminawon tungod kay basta si Permin lagi mo sulat niya o siya po yung mo director nindot yung kayo resulta no nya mahis kay mga artista po dito sa DYSS mo nang nindot kay paminawon ng drama kay action pero mag-compare nagpunimo dito sa DYHP ang resulta sila ang pag-record nga kinanindutan no? Lahi o sila og kanang resulta sa recording ang DWHP kinanindutan yun og kanang resulta ang ilang recording no manang makaingon ko ako pasultihon nga ang DWHP mao gyud number 1 gyud parties mga drama no ikaduha ra ng kuan DYSS una man gani katulo ang Wonder Radio. No? Wala na ako ba? Wakoy mo grado ba? Number 1 ang DWHP, kaduha ang DWS, ikatulo ng Wonder Radio. Pero dako posibilidad nga ang Wonder Radio maoy man number 2. Kaya naman dahil mga artista sa DWHP sa una. Naaday po diha ang sa DWS, imbalhin na sanipursa de sila dahil. So, dako posibilidad niya may mong number 2 ang Wonder Radio ta sa drama. Ang problema lang kay wa sila'y live streaming. Wa po sila'y gitanggal po ilang live streaming sa mga apps. Muna'y makapabagsak sa ilang drama. No? Kasagaran sa ila, mga live streaming, balita ra. No? Usa sinungdan niya, murag wa mo click murag wa kay mo click ng ilahang stasyon kay puro balita na drama pero wa kay radyo nga mga makakuha silang drama wa kay gitangtang man nila yung drama sa app hadlok siguro sila unay mo upload mga ka-listeners no duda kung murag mahadlok sila unay mo upload sa YouTube kay wa gid gitangtang nila ang app naamata na sila sa Zeno Radio pero itong gipebalo ni Matet ba na pwede mo paminaw sa Zeno Radio app pwede na kay gitanggal man nila na why nag-upload po sila ang drama di samot di gyud sila mahimong ikaduwa sa DWHP muna nga number 1 jud yung DWHP kung sa only gyud malupig yung mga ka-listeners no pero kining Cross o Diablo maminaw mo ani nindot kay mga ka-listeners no kay maura ni siya ang version sa DWHP nga oo basuriro ako mga ka-listeners no. Salamat Lini Omega sa mong comment no niya.
Si Algin Corsiga giatay ning drama oy. Makahilak man sa ta. Salamat idol sa pag-upload. Amping kanunay idol. Salamat kayo Algin Corsiga no. Katawagan daw siya sa heart do kabuk na sa like no. Salamat Algin Corsiga. Makahilak yung kana. No? Sige gilak no. Kapugyang yung kumwidit anay kasi gilak. Makadugay problema. Edwin Pancho, salamat boss part 6 na di ay. Salamat Edwin Pancho na part 7 na po taron. Jima Amistad wala pa isumpay an idol taud-taud na ko gawat ganahan baya ko ani sa imong mga drama ayang bibitin na idol. Sinja gano nga nadugay-dugay no. Sa akong gud kay ginanan sa guguan ba. Mo paway sa dinay mga sigig tutok aning edit aning mga drama bitaw. Sa pagkatawag kapoy kay dito mga kalisans di lahi sa una nga murag kuan pa kay ko ba. Mo ito skill pa ko sa mga tinutukay og screen. Karon kay mga reklamo na ning lawas gud ning labi na mata. Labad sa o. Mo na nga di murag minus ako sa pag-edit ron tungod sa kanang mulabad ang o mata kuan ya kining sakit ang likod. Pasensya gid mga kalisteners no nga muming lahi na gid akong kuan ron kaaktibo sa pag-edit ba para di para sa una. Nakaidara na. Nya si kinsa pa ni si Socrates Janoso part 7 please with upat niya emojing nagluha man no. Salamat no. Mao na yung part 7 no. Pasensya nga nadugay yun nag-goal gid siya ba. Florita Cabo Verde next episode please. Mao na yung part 7 Florita Cabo Verde. Unya si Christian Austral adult part 7 please. Mao na ni. Si me, hello Mr. John, supayo na please. Naguwat ko sa part 7 ani dugay na. Boring kaayo wala ko mapaminaw mga sumpay things with tulo ka heart. Mao na yung sumpay me no. Pasensya nga nadugay no. Ning kamutan lang ginaw ni puhon nga makalugar ko ano no. Nagsaon kay na may kakulian no. May kakulian to maniagi bagay sao na narabisan siguro ko tong earring. Tong labad kay ko nga gilantang ko ba. Kinahanglan jud kong mag-check up mo to gi-injectan jud ko kaduha. Booster kay na-injectan po ko tong niagi. Pero halos kada tuig lagi makatilaw kog injection. Mura pag na-apil na sa ako ang mga tuig ba nga katilaw bitaw injection bitaw. Halos sa gunso na. Sukad atong napakan kog iro. Pag sunod tuig nakamrasan na pog iro. Karon kamrasang iring. Kung tulo na ka tuig kasunod ba. Katong niagi pod. Sa pa kung mapaking iro natunog og lansang. Pero halos kada tuig lagi nga kalisteners sigug katusukag dagong kay ingon like nung na-appeal naman sa kuang New Year's. Mga kalisteners no pasensya no usahay di gud malikayan ning kakulian no. Appeal lagi na siya kuan sa kinabuhi ba no kini mga problema na-appeal lagi na sa pagkatao ba. Una nga pasensya nga kuan di gud na ko madali labi na pud kay di na ko para sa una nga active kayo mo tubag screen mo tanang nangita ko lang diskarte mga kalisteners kining kitong mo ang Calcita Biners akong gitrabaho kay kung wala ko'y drama ma-upload masing na ko'y video nga ma-upload sa Calcita Biners malingaw mo maka lugar mo tanaw sa mga vlog na mo nga komedya no. Unya na nag-comment sa akong gi-upload nga trailer dahil pa-trailer mo ko mga listeners no sa nagpa-trailer ko sa kuan ba sa amo ang sa mong kami nga video no sa amo ang Calcita Biners na may kami katong gira-gira na mo ba mo na nga akong gi pa-trailer dire no pero wa gyud na ko gikuha ang mga isina kayo kay mawadaan mag-thrilling kung akong wao ng mga isina nga action ba no. Ako mong balik og edit kay daghan kayo isina nga kinahanglan na wake up. Taas-taas mo to niya mong gira-gira problema kay
na mga isina nga kinahanglan jud ikat tungod sa community guidelines ba sa YouTube o sa Facebook. Kinahanglan na tang tangon. Nindot ba kay ning aksyon na mo kay kaning gira-gira na mo kay nadyo mga effects ba no? Palamuot sa kay ang mga armas mo nang gira-gira kay mga kahoy kanang bunga sa lumbi kanang mga imong granada nya kanang kuan sa saging palwa saging no muna mo mga props kunuhay sa gira-gira jag effects kay mga tinuoy nga buto-buto na mga granada mo buto ang nakasipet ang ato kay kanang nanabako tong mga kauban bawal man sa community guidelines ako sa itong ikat katong mga klasik mga isina nga naay nagsigarilyo ba kay ang nakanindot nga atog di pa bawal kay mura jud tinuod ba nga mga kontrabida pa pero saon man nga bawal man sa community stricto man kayo labi na kay EI na mo check bitaw gikang dipangkat lang nako namubo ang among video naabot na lang mga 11 minutes ba to or 10 minutes kapin gikan sa murag 16 minutes ba to dako kay napahak no or 15 ba to basta kay dako kay napahak sa mga video tungod sa naay mga bawal ba no nya basahon ako ning commentary si Okana sa may basa ni Okanada si Okanada Gilbert. Shout out idol, shout out mo Okanada Gilbert no. Salamat is pagtanaw sa trailer no. Pasiuna na kung pero diri upload ag kining kuana, kining akong gipa-trailer nga kulbahina o puno sa aksyon no. Ang title ani kay ang probinsyano parody man. I-upload na to na puhon ito sa Calcita Biners official. Muna title no, ang probinsyano parody kay Cardo man ang gadala na yun. Wala piling do kay Talisay. Ilahi na gamay no. Cardo Talisay no. Katong time makayo pa to, murag pa to matapos tong ang probinsyano ato mo to nakaunon na may himo ano to ni dugaya mo. Pildi ni Cardo da. Himo ano to ni salida mapildi na ni Cardo mahuman ni salida. Pero ang ending sa mong salida wa gyapon naluwas kay Cardo. Murag di gyud itugot mamatay si Cardo mga listeners no kaysa amo ang salid sa among gihimo nga komedya nga ang probinsyano parody imbis mamatay na to si Cardo kay nasakpan as kontra namin ning rescue naluwas gyapon buhi gyapon nagplano gani paghimuan og parto to itong among parody ba pero saon kay wa man may madayon pa muna nga puhon ma-upload mo na muning ang probinsyano parody maka tan-aw niya mo no labi na itong mapakakita no kitang uban nakakita na siguro sa una pero kaya ako manggi jukrot og delete giutron og edit kay daghan magnalabag sa community guidelines mo na nga basig karon katong upakita no pwede mo bisita sa mo ang Calcita Biners official sa YouTube no diyan sa Facebook ang Calcita Biners no i-follow sa dinyo mga listeners no na may mga reels ato no video nya murag maura man ni comment adughan pa din ning comment na sunod dala na ko basahon ni listeners kay pwede namang kuana pwede nang taasa akong vlog no buhon na lang ako ni tay sa mo basa sa kong gamay ni ning comment sa kong video nga ubog kuno ako short ang galing kuya ang galing kaya mong 2 in 1 salamat kayo Jermelina kay ko no sa mong pagtanaw sa kong shorts video no nasa tibo full video ani no mga karaan ng video sa una no katong mga balak-balak no si kinsa man si Inday Tuba thank you boss sa pag-upload naminaw siya sa Jack Inpoy anya si Daniel Sahul team ila ko haha nice ending salamat no nya si Q Catherine
tulo ka heart ug tulo ka emoji nagpahiyom. Dayon si Laarni Surila, gusto ko sa attorney nga no mani oy. Puro man bati ang hindi ako napaminawan, huhu. Naminaw sa katapusang sumpay sa pobreng milyonaryo mga ka-listeners. Anya, si Arky Chavez, dul pa shout out Arky Arumbo Chavez from Labinay, Usami City. Dili jud ko nag-skip o mga ads dol. Salamat Arky Chavez no diha sa ni Arky Arumbo Chavez sa Labinay, Usami City. Salamat no. Nya si Jab TV kanindot sa istorya pero mito akong luha eh. Minaw sa katapusang sumpay sa magulat ako. Salamat kayo Jab TV. O si kinsam ni si napay naminaw si Arnie Arellano de. Baem na nino si Arnie Arellano. Huy, mura raman og walay nahitabo kang liya og breaks way nada. Naminaw sa katapusang sumpay niya si Pritchell Slam. Nakatawa man siya sa Father, I Am Your Father no nga drama. Salamat no. Pritchell Slam. Pritchell Slam eh. Salamat no. Og si Michelle Gomez Doran, dili ma-download ang part 8. Naminaw siya sa katapusang sumpay sa Juno ang superhero. Pasensya no kay copyright magud, na-copyright siya ba. Sayangan pug wa kong i-trim nang sagdan lang nako. Manang di siya ma-download kay copyright ba. Si Lini Omega okay ra jud sir madugay ka og upload magulat ra ko. Salamat Lini Omega sa pagsabot no. Nya, more to mga ka-listeners, kay taas na kaya ko ang vlog, no? Pero may gani kay diri ra sa ending na ko gibutan nito ang mga pagbasang comment. Hindi na tantong sa puton tong mga nangasuko sa una, no? Kay taas ang intro vlog, no? So, salamat kay mga ka-listeners. Humana na mag-intro vlog na po ko para sa gugmang binilanggo, mga ka-listeners, no? Nya, dugay-dugay na po siguro tayo makasumpay pohon kay kuan. Ting paminaw ba sa lintin drama, no? Nya. Mo to mga ka-listeners kay mag-intro vlog na po ko sa gumang binilanggo. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanina mga ka-listeners. God bless us all.